Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Kenji. I'm from Bohol by the way. It was way back 2014. Katong una na ako siyang nakita. Itago lang sad nato siya sa pangalan nga Maggie. Di jud ay ko motuan ang love at first sight because there was no love when I first saw her. What I saw was a bubbly, feeling close nga haggard nga babae who was so full of energy that time. It was on a bright Sunday morning at tung una na ako siyang makitaan sa muang church. Ako normally, ma-intimidate yun anang mga tao nga moduol yun na ako. I have this bad boy aura manggod nga medyo seryoso nga no, combined with this snobby nga attitude. But don't get me wrong, I like being with people. It's just that ato nga time, I learned to create a barrier. Kay lagi, I encountered a lot of bad experiences along the way. Physically, I have a long wavy eyelashes that would complement my big brown eyes. Di ko kayo taas yun, pero I have this lean body that could fool you thinking na I'm tall. Overall, medyo naasad ko'y itsura adtong time. So at that time, when I met Maggie sa church, I came from a breakup mao nang I don't feel like magtagad-tagad ni bisan kinsa. Not a single soul. So naarakos ako ang usual spot sa kilid, specifically sa top right corner sa mong church. Ing ana ka-accurate yun. But here's Maggie. Walay intimidation nga nabati. After our Sunday worship, she immediately waved at me and said, "Hi kuya." So I was shocked, like thinking to myself, did this girl really just said hi to me? Is she innocent or just simply dumb? But I love her guts. I really do. Yes, dili love at first sight na hitabo na mo, but guts at first sight. Grabe yun. I felt like my barrier was shattered when she uttered these words. I felt no choice but just to respond to her vibrant smile. It was the first time I smiled for a long time, and I didn't regret giving that smile to her. And that smile started it all. Flashback to the years that I met Maggie. My life was already in a mess. I was a failing engineering student. My parents were disappointed with me, especially atong niquit ko sa engineering on my third year. I don't have anybody left sa akong life except sa akong few nga mga tinuod nga amigo. And of course si Althea. She was my ex. She was with me when all of these bad things nga nahitabo sa akong life. Mao nang it was the worst feeling when she also left me. Pero, I think it was a mutual decision. Tungod siguro kay wala na siya kagwanta sa akong pagka-sad boy, pagka-bad boy, o pagka-toxic. Pero despite all of this, my love for God remained and I vowed to myself nga akong i-build jud akong life no matter what. Di sa ko maguyab-uyab, kay I want to finish my studies yun, no matter what. And gain back what I have lost. Sa moto nga I quit engineering and lost Althea in the process. I took 9 months off para mangita og laing course and para magsugod na ko sa akong new chapter. So I chose psychology as my new course. Dili para makakita og trabaho after I graduate, pero para mas makatabang ko sa akong kaugalingon. How I could understand myself more and relate to others. Kini nga desisyon was more on helping myself get up on my feet.
And katong pagka 2014, second year na ko sa psychology when I met Maggie. During our first encounter, after when she said, "Hi kuya," and after adtong ni-smile ko niya, we had a little convo, and I figured out nga pareha day mi nga second year. And mas nakakilig pa yun, pareha sad mi og university nga gieskuylahan. Mo nang naay times nga makabantay jud kini sa school since then. Usahay akong tagbuon with a vibrant nga smile yun. And to fully reveal my life yun, I recommitted myself sa Ginoo. Mo nang mo-attend ako sa youth activities na overnight prayer every Friday night. Prayer meeting every Wednesday night. And of course, musimba kada Domingo. Yes, you guessed it right. Naagyod si Maggie. Of course, sa Mandiay. Pero nakakondisyon na akong mind that time to never fall for her. Kaya she's way too young for me. 4 years ang gap to be exact. At usa pa, I don't have time for love kaya gikapoy pa ko. Anaa pa ko'y mission niya i-rebuild jud ako ang life. Pero every time nga makita ko niya, how determined she is sa iyang pag-eskwela, despite the fact nga working student siya, di na pa siya time nga mo-attend sa mga service. By the way, education di iyang course, so medyo mas busy jud kaayo siya. Pero mas nibilib ko niya, kay na-manage yun niya iyang school life, church life, and iyahang mga obligasyon. Sa mga to, nga mas nailahan pa jud nako siya every after mag-overnight prayer mi sa church. Di gina siya masipyat og duol na ko. An mao nang bisan og alauna na naadyoy gihapoy timing nga makaistorya. And na-amaze ko. Kay iyahang motivation sa pag-eskwela kay dili di ay para sa iyahang kaugalingon. It was all for her family. Labi na sa iyahang mama. Maggie is the eldest sa unom ka managsuon. Then base sa iyahang gi-share na ako that time. Lisod jud ilahang life. Nagpuyo sila sa bukid ano sahay wala sila'y makaon dito. Mao nang at a young age, ga-working siya para mas makatabang siya sa iyang family. Dayon mao to, nga she ended up as a working student sa harapod nga uncle ug auntie. She was blessed nga mga buutan iyang mga uncle ug auntie kay gipa-eskwela gyud siya sa college. Tungod kay college niya siya, so dapat mobali na siya sa syudad. Ug ang iyang role is kuyugan iyang ig-agaw nga si Shai, ang anak sa iyang auntie ug uncle. And at the same time, i-mentor gyud si Shai. Motong after hearing all of that, nawa ko sa kong kaugalingon na. Kaya I was this sad boy, miserable boy tungod dara sa mga few failures in life. Wala na ako nakita nga naapad ay mas worst pa nga nagian ako. Pero makahimo og yapon og smile sa kinabuhi. And ako, miskwela ko to rebuild my life. Pero si Maggie, miskwela para sa iyang family. Yes, this selfish and miserable boy is starting to fall na yun ni Maggie. And I hated this feeling. As a psychology student, it's time for me to apply some defense mechanism to mask my feeling para ni Maggie. Projection to be exact. So what I did was start a teasing game, and I started teasing Maggie sa ko ang younger brother nga si Mario. And coincidentally, they became close. Sila na'y mag-istorya after mag-overnight. Sila na'y magkuyog-kuyog. Sila na'y isugsungog sa among mga kauban sa youth. Sila na. Mo siguro ang gitawag nga karma, no? Makita sad nako sa mga mata ni Maggie ang spark every time makita siya sa kong younger brother. It sucks. I was the one orchestrating all of this. And I deserve every pain niya akong na-feelan. I was like the biggest a-hole playing the feelings of people I love. Silang Maggie and Mario. Motong decide ko to make things right. Ako unang gi-confront si Mario. Ako ang gi-confirm if naa ba siya feelings ni Maggie. And thanks God, wala daw. Kaya if nagkataon nga naa, then I will help my brother yun maskin sakit na. So motong ni start nagdistansya akong brother ni Maggie. Kaya mitugan ko sa akong brother
nga nabuhat rato nako kay lagi ako may tinuod nga nakaangay ni Maggie. My brother was indeed a gentleman to both nako and ni Maggie. He was a good sport and forgave me and he supported me. On the other hand, galisod ko ni Maggie. Kay nakita na ko nga na-bother siya sa pagdistansya sa akong brother niya. Night-time nga nasakpan ako siya nga gahilak sa parsonage. And I figured out tungod kay migap na akong brother niya. I was just filled with regret that time kay nagpaka-selfish gihapon ko. I was just thinking sa akong mission nga dili jud ko manguyab. Not until ma-rebuild na ako akong life. So I prayed to the Lord to change my selfishness para mas makasabot ko sa iyang plano para nako. So I tried to be like Maggie. Ako ang gi-consider ang uban sa akong mga decisions. I slowly became a family man. I tried to become friendlier sa uban na mga youth. I also started to open up sa akong mga classmates sa psychology. I was starting to change for the better. I was having the best time in my life again. I felt free and I said to myself, I can now love again. Then it was December 2014 na may event sa usa ka lugar nga layo sa syudad. Isabot mi nilang pastor nga dapat 5 PM magtapok na mi sa church kay lagi ang late mabian. So ako, with my wholesome discarding moves, nihangyo ako ni Maggie nga mag-commute na lang ming duha. Nga dili may makigdungan sa mga youth uban. So ni ana ako nga, Maggie, sure kong maliit yun ana, kay mabisi pa biata sa klase. Tas mo uli pa jud ko sa mua. Kuyogin na laman ko Maggie babe, kaya wala kayo ko maanad o commute og layo. Maayo man ka kay anad na ka nga mo commute. So tungod kay butan kay si Maggie, nisugot kaayo gid siya. So mo na to. Nagsabot mi nga mag-meet up mi sa downtown para magdunga na migsakay padulong sa terminal. Pero naunsa ba naman noon nga nagkita man noon mi sa kong mama, kauban si Maggie. Ka-awkward ba noon? Pinaana pa ko nga, "Hi ma, padong may mag-event ron. Kami ray magkuyog. Ako orang gikuyugan si Maggie ma, kay Luoysan." So ang ending, the defense mechanism gihapon ko tong time. Pero wala na. Nakabantay na si mama sa akong mga plano. Kabantay na sad kong nakabantay siya, mao nang bahala na this. Sa moto nga go-commute min duha, it was 2-hour travel sad. Nagkistorya mig taas-taas gyud, pag pagkataod-taod, naabot namin. As in, enjoy jud kay ming tanan adto nga event. Pero mas labing na-enjoy jud ko kay mas nakaila jud nako si Maggie. Kung how beautiful she is, both inside and out. Ug ang highlight ani nga event is, diri ko nakapahiwatig ni Maggie ug una-una. Gisuot man ko sa akong jersey sa basketball adto. Then nga si Maggie, nga kuya, nice lagi ng imuhang jersey kuya. Dayon mitubag ko nga, ganahan ka maimo ning jersey ha? Aw, maimo sad ning apelyido ha? Pointing at the back of my jersey. Ni blush si Maggie, pero nitalikod dayon. Ang ako sad, mura sad kog nakaginhawag lalo. Then after adto, mas milalom pa mo ang friendship. From kuya-kuya, I became her best friend. Ako na itig-critic niya siya mga report. Ako na sad ang tigtabang o gama niyag visual aids. Then siya na sad mao'y tig-remind nako nga di na mo absent sa klase kanunay. Then siya na sad mao'y tig-remind nako sa mong assignment sa prayer chain sa church. It was all smooth yun. Sabi na ko ani na lang may kanunay. Pero dili diyan. Wala na may eskwela si Maggie. Wala na po siya apil-apil sa mga church activities. And more importantly, I really missed Maggie na. Yes. Before, focus ko sa akong mission to rebuild my life on my own. Mabitaw mi eskwela ko para mahuman ko. Mabitaw mi balik og kadasig para tabangan ko sa Ginoo nga i-rebuild akong life. Pero nganong murag na amay hawang, nganong mura magnaay kulang.
Unfeel na ako, kung makauban ako si Maggie, I think di na nako kailangang i-build ako ang kaugalingon. Kay dawat naman niya kung unsa ko karon. That's why, a part of me wanted to end this illusion of rebuilding myself. Because I already built myself up when I'm with her. Ang makamaoy hunahunaon nga pila na ko kaadlaw nga wala na ko kakita ni Maggie. Nagpangutan ako siya mga closest friends and relatives. Ang naibalaan ako nga nung wala si Maggie, tungod di ay na ospitalihang mama. To give back ni Maggie, nakisabay ko sa plano sa mga youth. Gaplano man sila nga mobisita ni Ante. Pero as a discarding journeyman ng Bohol, I've always stalked my own journey and made an effort nga mobisita ni Ante prior sa ilahang plano. So straight from school, may bisita yun ko ni Ante. Na timingan sad nga pagbisita nako, wala si Maggie. Sumoto, maskin uwaw gyud, nakiistorya ko eh. Andi man hilata nga nauwaw ko. 2 hours lang naman ang amo ang convo. Ang among topic, of course, it was all Maggie. So yes, finally we made a visit together sa mong youth members hospital. Trivia di ay, I hate visiting hospitals. Dili tungod kay arte ko unsa. But I just feel the vibe sa usa ka hospital nga puno sa kago. Nay mga nasakit, nay nanggihilak or worst, mamatyan. Nga usahay makadrain sad sa usa ka introvert nga sama nako. Pero kung love nimo sa katao, you can end up loving even the most hated place para lang makauban nimo siya. And of course, to comfort her. Sumoto, nga picture mi nilang Ante. Then game kaayo si Ante nga mo post kauban ni Maggie. That moment, I was happy to be with her in her down moments. I was longing to see her smile and finally see her smile again. So ang madiscarding journeyman sa Bohol, talk another journey na sad. Hate na ko ang hospital, no? Pero I ended up sleeping sa hospital just to show my support ni Maggie. First time siguro ko nga natulog nga galingkod. It was tough. Pero baliwala ni tanan, makita lang nako ang iyang smile. So pagkabuntag adto, nanguli na ang among uban nga mga youth members. Pero gapabilin ko, masin kabalo ko nga klase nako ini kabuntag. I started my journey to redemption by taking this course. Kailangan ko mahuman. My mind tells that. Pero my heart would want to stay kauban si Maggie. I started to take a different road sa akong journey towards redemption. And this time, I wanted Maggie to be part of it. Mao na nga, na-adjoy time na ma-abandon na ako mga projects pag-eskwela para lang mo assist ni Maggie aning episode. Nagsugod nagkabalaka ko mga classmates na ako. Pero I never told them the reason behind. Because I want to own this and sacrifice for Maggie. Balik sa hospital. Yes, akong ikuyugan si Maggie. Baskog pa jud kaayo si Ante. Pero atong pagbalik namo kay naamig asikaso nga tambal og papel ni Ante. Balik namo, sad thing ang mitagbo namo. Mikalit lang og panggahi si Ante. Unya naglisod na siya ginawa. Then as much as I want to be strong para ni Maggie, I can't help but feel fear. Adtong nahiwi ang baba ni Ante. The back of my mind, why did this thing happen? Nga baskob ko man siya giniha. Motong giadto siya sa ER para operahan. Kay na-stroke daw si Ante. It was a sudden pause sa mo ang journey ni Maggie. All I could feel that time was her pain. Nakalimtan na nako ako ang mga obligasyon. I can't help but just feel bad for the woman I love. Pero di ko pwedeng mutugan siya sa kong feelings. Bad timing tayo. I can't take advantage of the situation, even if I could. I wanted my journey with Maggie start in the right situation. So I was torn apart. All I could do is just become a friend. A best friend para niya. And then one of the worst day I personally felt happened when Auntie passed away. It was March 4, 2015, and she left Maggie
with her 5 younger siblings. Sumoto nga miuli si Maggie sa bukid para sa haya ni ante. Wala akong mahiluna. Kasimba mi that morning akong yunahon na arayod si Maggie. Sakit jud. It was the first time that I mourned for others. This journeyman who embarked this journey for himself started to change para sa babae nga naghatag na ako og different roads sa ko ang journey. With no jacket, wala ko'y gamit nga gidala. Paingon sa agaw ni Maggie nga madto ta silang Maggie bro. Wajud ko'y dodua sa pagadto. Arang tugnawa sa biyahe kay wako'y jacket. Tas nauwanan pa jud ko. Tapos 2 ka oras kapin ang biyahe. Muna na jud nako nga katugnaw pero para ni Maggie, worth it ra ni. Ang tuod, worth it ra jud pag-abot nako. Kay nakita nako si Maggie. Days passed nga balik-balik nga sanina. Baho, lanto na kayo ko. Kay wala lagi ko gidala nga sanina lagi. Nalubong jud tawon si ante. May balik na mi sa syudad nga gakumiyot. Baho kay ko, pero bahala nang masimutan kong Maggie. Ang importante, nako kauban sa iyang journey. Pagka March 30, 2015, dibo ni Maggie. Sugaplano na sad sila para sa iyang celebration. And this time, wala na kumisimang sa kong journey and decided to go with the flow. Ang nahimo kong 18 roses niya. First dance ko niya. When I held her hand for the first time, nakaingon jud ko nga, siya na lang Lord. Moto nga ako anasan nga kalbaryo sa kong journey jud. Unsaan ako pagpahibaw sa kong pagbati si Maggie. Di man jud ko torpe nga pagkatao. Pero lisod jud ipabati ako ang gugma niya. Unsaon man nga kuya man jud ihang tan-aw nako. Ako nga klase nga tao, never ko gapasikot-sikot maskin sa akong mga past relationships. Wala jud ko'y paligoy-ligoy. Kung moangay ko, mangita jud ko pamaagi para magpahiwatig or manguyab. Pero kining sitwasyon na mo ni Maggie, lahi kay sa uban. Wala ko maka-experience og ani. Mura mong good kog mahadlok mutugan kay basin mawala among friendship. Labi na gyud kung kuya ra gyud iyahang pagtan-aw na ako. I've been jungling sa feeling na mutugan ko or dili ko. Pagka April 2015, youth camp na nako. Gitapok na nakong mga tropang lalaki nga youth. Mas una kong mitugan nila. So motong medyo nakagain kog kusog nga mutugan ni Maggie after sa camp. So motong humanjud ang youth camp. So nagtapok na may para amo ang i-celebrate among success sa camp. So medyo nakahigayon ko. Kay kami may gisugo nila nga mangahoy. Kay lagi, kabalo na sila. Haskang lipayan na ko adto. Sa moto nga miingon ako ni Maggie. Nga, pwedeng dili na ko nimo tawagong kuya. Pwedeng makitaan ko nimo as more than kuya. I like you, Maggie. Pero, she just smiled. Pero para na ako, mission accomplished na eh. Dayon months of exchanging text and letters, she finally said yes. Atong June 14, 2015. Pagkumantog simba na mo. Moni usa sa pinaka the best nga feelings na ko ba. As in dili jud ma-explain. Sumoto nga nagkakami jud. Weeks turns into months sa among relasyon ni Maggie. Nabi nako og smooth sailing. Pero as the saying goes, a good sailor's skill is measured by the rough seas. Ika nga, unsay makapalig-on sa usa ka relasyon yun, kay ang mga problema sa usa ka relasyon. Kay adunay adjustment na sad ang nahitabo sa life ni Maggie as working student. Mobalhin na og workingan si Maggie. She needs to move out na tungod kay ang sabot ra istaman ra mo support iyang uncle and auntie by 3rd year college. Pero tungod lagi kay namatay na ang mama ni Maggie, i-consider sad siyang uncle and auntie nga ilahan nang pahumanon si Maggie. Total, duha na lang man katuig ang kuwang. Pero si Maggie na lang ang ni-insist
nga dili na lang. Tungod kay dako na kayo silag natabang jud. Moto nga nangayo may tabang sa mong pastor ug sa akong family nga sa church na siya magstay para na siya'y kapuyan. Nakastay sad si Maggie for 2 months jud. Pero nagko-problema mong pastor na sad financially. Mo nang kailangan na sad nga mo move out si Maggie na po. Motong amuan na sad nga gihangyo iyang igagaw nga adto na sad mo stay sila. Mao to. Tungod kay naka-adjust na sad si Maggie sa bago niyang puy-anan, kailangan nako siya nga kuyugan iniguli. Tungod kay 6 PM raman taman akong klase, kailangan kong muhuwat niya until 9 PM para mahatod nako siya sa iyahang gisakan. Tungod kay medyo wala pa manad si Maggie, kailangan ako ni buhaton para masigurado nako nga safe jud siya. Pero tungod lagi kay estudyante raman ta atong time, limited ra ang budget. Naiusahay nga maglakaw lang ko sa gisakan ni Maggie until sa terminal namo. Mo nang usually 10 PM na ko kapain mabot sa balay. So nakabantay na kong parents sa sitwasyon nako. Motong ilaha kong gistorya nga dili na lang lagi nako ihatod si Maggie siyang gisakan kay tag alas 10 na ko makaabot sa balay. Pero ako sad, di sad ko mahilo na ay. Labi kay naa daw mga lalaki nga magkakulakaw unya usahay naa daw mosunod niya. Mo nang dili ko mosugot silahang suggestion. Pila ka semana nga inani among sitwasyon. Watong ni give in na lang yun akong parents, ani suggest na lang yun si mama na ako nga sa balay na lang pa stayhon si Maggie. Kabalo ko nga pabor na ako ni nga desisyon. Kinsa bagoy nga dili ganahan ana. Makuyog na nako si Maggie halos kanunay na. Di ba? Pero tungod kay dako na gyud ang impluwensya ni Maggie nako. Ako na sad nga gi-start og consider akong parents ani nga desisyon. Mo nang miingon ko ni mama nga, unya na ma, kung saan man ang opinion sa mga tao. Si Papa kay pastora ba? Okay ra ba ni? Kamo, kaya ba ninyong opinion sa mga tao na mo? Di man na malikayan ma. Labi kay uyab na gyud nako si Maggie. I have nothing against couples nga live-in. I have nothing but respect to them. Pero napart man gud ko sa pamilya nga naay dakog role sa among simbahan. My father is an associate pastor and ako mama is praise and worship leader and Sunday school teacher sa among church. Mo nang medyo mas spotlight yun among sitwasyon ni Maggie. Di yun malikayan nga maka-raise mig eyebrows. If makabalo sila, nga naa si Maggie sa balay. Pero maingon ra jud kong parents labi ni si Papa, na kini among gibuhat na para sa din ninyo yung duha ni Maggie. Daghan na kay tawo giduulan pero lisod yun. Total, di man ni first option ni atong gibuhat, pero last resort naman ni. Motong tungod sa sitwasyon na mo ni Maggie, feel na ako nga medyo na-restore na sa gamay akong relasyon sa akong parents. Hinahinin na ako na feel nga may suporta yun sila na ako o bali. Ang ilan na dyan yung gipaliwala ang opinion sa mga tao para lang yun namo ni Maggie. Motong para dili yun ma-disappoint akong family sa pagtabang nila namo. We made a promise to ourselves nga we will not engage in any activities nga maka-jeopardize sa among pag-eskwela. Labi na kay naapa ko'y personal journey nga i-fulfill sa pag-rebuild sa akong kaugalingon. In short, di yun mi mo engage ni Maggie sa PMS. Hangtod, di mi maminyo. Kabalo na mo ana, pero di mi balaan na. Wala po din namo buhata to defend our live-in status. We less cared sa opinions of what we valued more is our commitment namo sa mga parents and of course the Lord. Again, wala mi mga linis. Dili sad mi mga balaan nga tao. And we are not against people who engage this kind of practice. Dili mi judgmental nga tao. Di mi gusto maka-experience nga i-judge sad mi sa uban tungod sa among sitwasyon. Pero dili jud malikayan. Pero we just made an initiative yun to take our journey this way. I believe nga every journey is unique and I respect every journey yun. Regardless, pero we just talk this journey ni Maggie. Kinaa siya mga manghod na suportahan pa. Ako, kailangan pa jud ko nga mo-graduate para lang jud ma-rebuild jud na ako akong life nga mo'y akong mission years ago. Moto makadungog mi usahay nga live-in mi nga mabuntis daw si Maggie og sayo.
dili da ko human og eskwela si Maggie. Pero never me nga nidepensa ni Maggie. Mas ako pa'y kusog mo ria kay medyo unfair kaayo siyang part. Kaya di man desisyon ni Maggie nga mo ipon yun ako. Pero saling man jud ko sa Ginoo yun. Pero si Maggie ray kanunay mo rimay nako nga Kenji. Ayaw kabalakan ako eh. As long as kabalo si Lord sa kamatuoran. O jud tay angay ikabalaka. Mo nang mo graduate jud tagdungan Kenji ha. Makahilak na lang gug ko usahay yun. Basta iyahan nang ibalik-balik kung ingon ako. Labi na if makadungog ko or makafeel ko ingani. Kay lagi, initon man jud ko ulo. And anything a bad thing ang itsa sa akong mga loved ones, masakit yun na. Matik na. Makaulbo jud nagkaspa na ako. Motong para mas maprotektahan jud namo ang usag-usa. Giset og rules lang mama ug papa nga di mi pwede magtapo og kwarto. Nya para mas malinawon sa dangunahuna ni Maggie, gikuha na mo ni Papa ang mga manghod ni Maggie sa bukid kay tamingan sad nga gibiyaan sad silang Papa. Mans pagkahuman og lubong ni Ante. Sa 5 ka manghod ni Maggie og isa kay agaw, ang 4 na agapuyo sa balay. Si Macy, si Emmy og si Jill. Mo ni mga manghod ni Maggie nga nakapuyo sa balay up until now. Meanwhile si Christine, igagaw ni Maggie, sa moagya pon siya ni stay until now. Kaya ni-decide po silang Papa Neil o Mama Jean nga sila'y mo pa eskwela nilang Macy, Emmy, and Jill. Well, ang duha ka kamanghura ni Maggie nga si Rod o si Vince, tuwa na mo giduol sa orphanage kay di pa mangyud kaya sa budget nga mapa-eskwela sila. Pero pinaagit sa tabang ni Papa, napahiluna arjud tawon ang duha ka manghod nga laki ni Maggie sa orphanage. Dayon, this is it. 2017 na yun. Mao na yun ning tuiga nga mo graduate na ni Maggie. Nami kiso feeling nga mo paso nami. Pero di pa sa altar ha. Sa ale padulong sa mong dugay nga gidamgo nga diploma sa. Para niya, this graduation means a step closer para makatabang sa mga manghod. For me sad, dili na lang para nako ako ang pag-graduate. Pero para na pod sa akong pamilya. And of course, para sa di Maggie. Basta di ma-explain ang kalipay nga among nabati that time yun. Pero kuning tuiga sad, 2017, mosod ning tuiga nga hapit may magbuwa. Umay is real yudiay. We are in 2nd year sa mong relasyon. Umay is real yudiay. We are on our 2nd year sa among relasyon. O sa itong lagi kasi ginamig ko sa eskwelahan, simbahan, o labi na sa balay. Mo nang nakabati na siguro mig sumokong sa Tagalog pa. Umay. Mura na mig minyo without that. Kabalo na mi sa strength o weakness o sagusa. Medyo familiar na mi sa sagusa. Ang tinuod yun ng saying nga familiarity breeds contempt. We became tired. And for us, it was the beginning of the end. Kaya na usa ka babae nga nakaila na ako nga sa mo arasad nga summer camp pag 2017. This girl, she's way younger than me. Di ko maigon nga na-fall ko niya, pero I felt I wanted something new. Someone new to be exact. This was the time nga I became a sneaky bastard. Kaya ako nagud nagamit ako ang defense mechanism in another level na yun. I allowed Maggie to get close to her. I wanted them to be both friends para mas mais akong konsensya. I never planned to leave Maggie, but I just wanted to add someone new sa akong life. To cut the story short, I personally like this particular girl, but I don't want to lose Maggie. Kung nakasana all mo sa part 1, makasakal all na muna ko ani nga part sa akong episode. Nigimaw na ako ang pagka-selfish this time, just like before I met Maggie. We were experiencing cracks sa mong relasyon. Then finally, Maggie figured out the thing that I was doing. Sige na may ugaway. It was like the end was just lurking in the curd. Then we both decided to cool off to ponder some things. We were both ready to let go. Paligisakay ko sa multicab nga kadungog ko sa kanta nga Born for You by David Pomeranz. Wajud mapugni akong luha nga mitulog.
So akong gibuhat, may atubang ako sa bintana sa multicab. Ang pag-abot na ko sa balay, ako ang gigako si Maggie ug ningon ko niya, never na ko mobiya. Kay ikaw na yun. Di na ko molikoy pa. Promise. Di na ko kayang moatubang sa usa ka ugma kung wala ka, Maggie. Kay that time, while nagsakay ko sa multicab, while namin ako sa Born For You, all I did was imagine a life without Maggie. I tried to imagine a future with this girl that I recently met, and what it did was just made me realize nga sayop jud ko. Di na ko kaya mawala si Maggie Dainas. The 2 days nga call off made me realize nga I can't face my future if wala si Maggie ato. All it did kay made me realize nga all I did was wrong. Sumoto na nga yung pasaylo ni Maggie siya. Sina, kanang no turning back nga pamagi. Looking back ani nga incident, I think this episode just made us stronger ni Maggie. It made me realize nga dili gyud maayo nga magpaka-selfish o sa relasyon. Don't get me wrong, ha? Nausab na jud ko. Pero dili jud pasabot kung mausab na ang usa ka tao. Perpekto na jud all throughout the journey. Ang ako nakatunan diri kay dili magkumpiyansa, dili magsalig, and always find ways para dili mapadala sa umay. Yes, maabot man gyud na. Pero when the feelings of kilig is gone, let the commitment bind you. Dili ang kilig. And most importantly, let God be the center of your relationship. As you can see, godly relationship doesn't mean nga perfecto na yun mo po. But what godly relationship can do to us, kay if naa may time nga kapuyo na ta nga mugunit sa usag-usa tungod kay tawar ta, God will rescue us and He will hold you both without any limits. Tungod kay Ginoo siya. Medyo cheesy man nga idea, pero mo ni tinuod. We were both tired ni Maggie, especially si Maggie nga mugunit na ako sa mong relasyon. Pero when I heard that song of Born For You, I know dili siya coincidence. I know that was the act of God to save our relationship. Looking back to that, in all fairness, wala jud nagkakami ni girl. No interactions, no body contacts, chat lang, explore lang kumbaga. Or maybe nag-illusion or sad ko nga na ako'y chance at nga girl. Pero in the end, we became strangers at niya, and it worked well man sad being that way. What I admired Maggie the most is nahitabo ning mga butanga in the midst of her self-review para sa iyahang board exam. She remained composed and determined despite that. Our relationship was ended stronger after this episode. Nibalik ang spark, kilig, and motivation sa mong journey as a couple. Diyon pila ka buwan ang milabay. Naay good news nga miabot. She passed the board exam. Take 1 pa yun. Maggie was peaking in her professional life yun. She became a private school teacher sa akong alma mater pag high school. Meanwhile ako, nagatrabaho ko sa usa ka cooperative isip marketing staff. Layo ra kay ko sa akong course nga nahuman sa psychology. But by God's grace, by 2018, nakabalhin ko og work related sa akong course na yun. I became a guidance counselor sa private school nga gitrabahoan ni Maggie, which is also my alma mater. Kauban pa mi sa simbahan, sa balay, sa eskwelahan pag college, and this time, sa work na yun. And this time, wala na'y umay factor. I continued to see Maggie, just like the girl I saw in our church pag 2015. Every day na ko nga ligon magtanaw niya. Mapasabalay man sa trabaho or maskin asa may magtravel. Introvert ko by nature, pero I just love to travel yun, especially kung si Maggie akong kauban. And by 2019, I took the board exam. Yes, Maggie was with me throughout the whole process. Sa pag-file, pagpila, sa pag-test, sa pag-assist yun, nagi siya sa kong kiliran. 2017 ko may graduate, pero wako mi take sa board dayon. Hadlokan man gud ko. Pero si Maggie man jud ang mi-insist nga mo take na ko. Pamasin lang ba? And of course, sa UC Banilad ko na-assign yung mo test.
So na part na yun ang usig yun sa akong life. Jud 2019 pa. Months has passed, finally niabot na yun ang resulta sa board. And thank God, nakapasar sad ko. Take one sad. We were blooming together good both sa among relasyon ug sa among tagsa-tagsa ka profession. That's why it's time to start this another chapter sa among journey. Married life. So akong gigather ang tropa, together with Macy, Emmy, and Christine. Sila mo'y akong gipa-organize sa kung maabot ng marriage proposal. But before that, ako sang giampo gini nga desisyon. And of course, akong gitawag si Papa ug Mama para ipabaw nila ni. Nya ako po nga gitawagan akong brother nga si Mario about ani nga plan. Ang plano nako kay inig birthday nako ako mag-propose. October 26, 2020. Gitoyo nako ni para di yun niya malata. E kung sa birthday niya ako mag-propose, medyo maklaro yun. So akong gitapok silang Macy, Emmy o Christine and the troops. And i-suggest sila nga magduwa kintahay mi og find your partner. Kanang duwa ba nga porongan ang mata, dayon pangitaw ng partner. Bitaw, so nakahigayon mi, mo to nga ga-find your partner mi. Then si Maggie Ray na bilin sa to nga, ano to, adto na ko mag-propose. Dayon, mission accomplished jud tawon. Mo to nga October 26, 2020. Our journey as engaged couple started. So after sa proposal, gaplano nami sa date para sa kasal. June 14, 2015 nami nagkuy. So mo to'y first date sa among kasal. June 14. Pero tungod sa venue, mas na earlier ang day. June 12, 2021. So mo to nga everything is set na yun. Naka-hire na may coordinators, naka-prenup na may, nakuha na may sinumar, naka-counseling na may, nakaset nag-venue and committees para sa kasal. Nakita na sa migmo kasal na mo. So yehey nakintahay among mood to. Pero pagpangutana sa mong coordinator regarding sa requirements, pinaingon pa jud ko nga, okay ra na ma'am. Kami na'y bahala ni Maggie ani ma'am. Easy ra ni ma'am. But that easy part was not that easy at all. 1 month na lang ang nabilin, kasalan na mo. So amo nang gipasa ang requirements sa akong LGU. Pero na-deny me. Tungod kay, na COVID ang final nga mo perma. Si Maggie sad akong gipaatubang kay abi ra na kog easy ra. Then kinilaging introvert pud ta, mahadlok ta mo atubang. Motong pagawas niya sa munisipyo gahilak na si Maggie. Pinaingon nga, Kenji, i-postpone na lang daw nato atong kasal kay di na daw mapas atong requirements kay na COVID ang last nga mo pirma. Nya ako sad, migimaw ang pagka-bad boy. Pinareact dayon nga. Di ni mahimo Maggie. Di ni mahimo Maggie og i-postpone. Nakaset na tanan. Sumusulod ang takaw dadto balik para ipakita na ko ang pagka-bad boy. Pero tungod kay graduate na kintahay ko sa psychology, kailangan na ako i-control ako ang tempo. So akong gibuhat, naniud to sa amin. Ga-rehearse kintahay ko. Then akong gipahupa akong emotion. Di pwedeng emotion akong ipairal. Labi na kay ako mooy manginahanglan ani. Sa moto ang misulod ko, suko-suko kintahay ginagmay kinaunan. Para ipakita sa nako ba nga gusto nako makasal asap. Pero wa yun sila'y mahimo yun tungod kay lagi pandemic ron. Di masad pwede balion ang protocols para makater lang mi. Unfair masad no. Pero gatuo magmuuli radayon ng inyong journeyman. Dili oy. E kung naaray makapugong sa kasal namo ni Maggie, Ginoo ra dyan. I mean that. So akong gibuhat, mihila ko silang atubangan. Yes, oy. Kining bad boy ninyo nga journeyman, andam buhaton ta na makasalang. Balag magpakauwaw kog hilak silang atubangan. Pero wako gadrama ning time ha. Mihilak na yun kog kinod ani kay dagang flashbacks na ako nakita ani.
Sa moto, nga tungod adtong award-winning performance na ako, ang ilang gibuhat, ilahan na lang ming gi-refer sa LGU ni Maggie. Ilang gitawagan ng LGU nilang Maggie nga sila na lang ang mapirma sa requirements. Sa moto, nga pag-ugmadayon, may uli mi sayutang natawhan ni Maggie. Layo jud hinoon kay sa syudad yun. 80 kilometers to be exact. Pero bahala na, basta makasalang mi. Moto nga human jud mi sa more requirements dito. Amo po niya silang yatagan sa mong giveaways pag human sa kasal yun. Shout out gihapon sa mong LGU. Kaya sila maoy gapahilo na gihapon. Sa moto, nga June 12, 2021, gikasal na yun mi ni Maggie. Yay. Our journey continues forever. Yes. Lisod mong journey as a couple. Di ko makaingon nga ideal siya. Lisod ko makaingon nga nindot jud 100%. Would I recommend our love story? No. I never advised my siblings to follow our relationship. Kaya each journey is unique. My goal nga nung gi-share ni na ako mga story is to promote a godly relationship. Kaya nagka-modern naman gud taron. And that modern style of life sometimes minimize our concept of godly relationship. We conceptualize godly relationship as holy. Di na masayop, di na makabaw plato. Pero in reality, dili na mao ang essence sa godly relationship. As you can see, even our godly relationship ni Maggie failed. Particularly ako. Yes, naisayop, setbacks gihapon namang nagian. Just like any other relationship. Pero ang edge lang sa godly relationship, di tapasagdan sa Ginoo. Despite the flaws, failures, and mishaps, nga nahitabo and mahitabo pa. Andam siya nga mutabang. Magpakahambo lang, and i-admit nato ang atong sayop, maskin uwaw ug sakit. All I can say is, when we were about to let go with each other, it was God who held us both to recommit. It was His saving grace that made me realize that I was born for Maggie. And she's also born for Kenji. And as for my rebuilding journey, yes, I have completely rebuilt my life. And this time, kauban na nako si Maggie o future pamilya na ako. Pero wala pa mabuntis si Maggie ha. Kaya di pa kaya sa sitwasyon o sa budget. Pero kung mabuntis na gani si Maggie, mo share gihapon kami. Bitaw. All I can say is, what a journey it has been. Haris ako ha. Napailaing journey gawat na ako. Salamat sa inyong time. And this is your journeyman, Kenji, embarking a new journey called She Married a Journeyman. And this time, Maggie and Kenji will be forever embarking this journey. I hope na-inspire mo sa mong journey. Thank you. Ladies and boys, doon ang tag-ingon. Sana all.